Bossing Idol, real talk lang ta ha. Siguro kadungog na gyud ka ng linyahang nga breakfast is the most important meal of the day. Murag automatic na jud sa atong hunahuna nga kung di ta mo kaun buntag, dautan kayo sa lawas. Pero kabalo ba ka? Kanadiyay nga linya diligikan sa doktor, diligikan sa siyentista, ug diligikan sa nutritionist. Kanagikan sa usa ka marketing genius nga gitawag og father of propaganda, si Edward Bernays. Si Bernays mautong tao nga bright kayo manghikayat, dili lang kay baligyaon niya ang produkto kundi buhaton niya nga murag kinahanglanon sa tanan. Sa dihang nagtrabaho siya para sa usa ka meat company, gi-campaign niya nga ang hearty breakfast, kauban bacon ug itlog, maugyud kuno, ang pinakaimportante nga pagkaon sa adlaw. Ang resulta, hangtod karon, bitbit gihapon nato ang pagtuo nga kung wala kay breakfast, murag kuwang imong kinabuhi. Lesson diri, ayaw lang sige tu sa giingon sa marketing. Importante nga ikaw mismo kaila sa imong lawas. Kay usahay dili tinuod ang giingon nga science, propaganda radyay na.